Mga kaupaw, maadjong buntag Pilipinas ug maadjong oras sa tibuok kalibutan. Oy, si Precious kuno pod. Hi. Precious. Precious. Hi sa anak. Hi. Esus nanglingab-ngab naman. Nanglingab-ngab na kaysa dun na mata. Alas 4 pa mata na. Uy, wala ba? Basta naman mong tanan guys. Pebrero 8 na ba ron? Pebrero 8 na deron adlong Sabado sa tuig 2025. Kuman na rin pamahaw si Precious kaya sa Zoom lang siya na mata ganala sa si pamahaw na Diyan. Mamahaw na pod mi guys, daga mong pamahaw. Corn beef Argentina corn beef ug buwan salin ni na mo gabi guys di malagi maurot di na pa pinakabuntag da pa poy itlog nga po salin po na mga gabi di magajumikas o suwa guys mo nang kung napag yung mabilin di dyan na di pa may maglutog lain naging naman sa napay makaon halakaon kaya arong di mabuntnas arong di mamuntas pangagda po diha tay awag pagkaon ding Precious guys ganja di kamote ug itlog. Nahon ta guys. Kahurot mo ni nga salin. Daghanan pud si jag nakaon. Daghang salamat din itong tanan, labi na tong way puas sa pagmahal namo, way puas sa pagsuporta sa among vlog. Basta man na to hang promise ninyo maka 2,000 subscribers ko. Susihon to na hang tanan na mga video sakad sa kinaunhan na hang vlog ug kinsa tong kusog kadyo mag-comment, matoy maapil na sa parapol. Bahala ko ginagmayra basta kay naa. Pasalamat kay dugay ra ba ko nag-vlog ko noon ja. Wa pa jud kuno ko nakahatag. Nga istorya matud pa. Walang pud sila kalibutan nga struggling daw po nimong pag-vlog kay kanila laging pinara itong abuton. Pero sa ginagmay importante na pasalamat gihapon ta. Kinahanglan jud nga grateful ta kanunay guys. A few moments later. Dari ko sa palengke guys kay tayo kugsidaan o pagkain ni Precious ito abot na des tatay guys namot kong Precious ba kay ni agi ag taho naaw ning singgit pa bawa pa mo labay dari sa amo dito pas unahan dapit magtaho ingon man pud siya oh ganin tudlo sa gawas mukaan man si jag taho guys pero aghangi pa kaani sa katurang puti way kuan ha pabutang sago og arnibal atong plain ra ba plain hi say ko dali hi kaon kog taho ay sis kara agnaw adto lagi tong tuwangan na kay matuwangan jak ta ayaw ba gulay day meron guys o sinanuban kay makamingaw po palit katay o gulay rotong nagamang sinanubang gulay man nakakuan guys kay ladyo man tag merkado mao nang daghanan na naman natag luto kay arong suwa na pud taman mahurot di na man sige luto-luto kay arong tipid sa gas tipid pud sa palit-palit. Ja, dapoy among inununan nga matambaka. Dapoy gamayng gusto guys. Pila ni siya tayo balig? Balig 40 pesos. Mo ni ang favorite of all the time. Tag 160 a kilo diri sa Manila guys. Sa Bohol isa ka putos 40. Nga meron siguro pagkadaghan ng 40. Pero kailangan maniud to na dito ninyo guys. Saan ba mo kung najungit? Maniud to na dito ninyo guys. Precious di
Hay ikaw nak dali. Hay ikaw dali. Mudungan naman ni si Jana magkaon. Ug hapon na usahay among o gabi among ug hapon among sa pasudog kaon kay aron mahilisan sa dali. Pero gingaron idungan na si Jana mo kay amo pang panog kaon di magkaagtarang maglangan-langan. Among paniod to guys, daghan salamat Ginoo sa among grasya. Sa kanunay ug sa umaabot. Inununan sino no bang gulay nagka-presyos mao nag-ijang umahaw gandang buntag dada pa pagsalin corn beef dagka na po presyos karon sa gulay guys to gulay ug rice wa na timplahin ang ijang gulay giuna ra nagpaluto dali na niabot na day gamong kuan guys. Niabot na day gamong parcel dia. Gaan ra man lagi tay, gaan ra day ni. Ha? Mayag scam ni. Tang tan-awon kay basig na scam ta dinhi, ikaw ra ba ni nag-order. Kaya sa kugunting be. Eh para di na ako magbira-bira. Inom ng tubig na. Nak, inom ng tubig na. Inom ng tubig. Inom na ikaw tubig. Dali na. Nautas panahon dire. Uwan-uwan panahon dire. Ano? Di ka na papayat. Di ka na tataba. Di bali na lang hindi na papayat. Basta hindi nagutuman. Bitaw. Bitaw joke. Bitaw guys. Lagi lang magtambo ko kay muniwang ra lagi ko madugay. Karong gani kay nagpatutoy pa man ko. Isir po dog magpaniwang ko sa nagpatutoy mo kung angkan nga napas mo. Madyo na lang ning tambok. Kaya balag napas mo di ilhan. Anong yellow mag-color? Why violet di ay? Blue mo lang order. Yellow man lagi ni. Diara guys. One na siya guys. Rechargeable mosquito hitting swatter. Kay grabe jud daga naglamok. Matagaaw. Gadi matabang og magkatulman. Magdunay kani suwad jang basin day pug mahurot-hurot. Makapatay pa ni glangaw. Kay kilala sa kanay. Nasaan mo kuno ni pagkuan? Wanda na siya bisag wa pa charge. Doon ni guys ka. Housing kay. Papalit ko screen. Labat sa bahay. Ay, sige. Nalihang muan, tibak kag iro, giring. Ya, ano mga bata. Duwas. Buwak niyo pa, sige. Kabali. Ito sige. A few moments later. Ikan ako housing guys. Dahil napalit. Still mati nga. Kuha na siya kanang gagmay bitaw. Kaya atong dagka kay mahal man. Kaya gagmay ra. Nagkahoy. Los tres. Pang poste ni siya. Para masarado na rin dari. Kaya katong ubang mga gamit pwede na paligawas kay di naman mawakan na sarado na.
Manamig buho guys. Yan. Naman ang ibuan. Isa. Duha. Tulo. Empat. Lima. Lima kapusig mo ni portahan. Daras kili dag. Kahoy guys. 12 ni sa kataas, 2x3. Upat ug duha ka 2x2. Jag extremating nila dia. Terus kili tanda ni ja. Kay jag ahapita nagpasanan na ja. Entonces ja hinone. Kumana na bahon kay hapon naman. Ang parehagang igagaw kay kaming duha may patok kay lisod panday og may patok kay di matarang kuan kanang gibil precious pud hilak man may bilin ano ba hay sabi hay hi daga mong bay di pajag daga mong pajag ba na kada jud panahon kay kulis uman now ay init ming ano ming nanihapon na des precious guys biglang panihapon kay sayote ugutan jo guys para to among kuan gunja mana to preparing para sa among gawas kay kasapot na jud taman gihimo ming kalibangan sa iro ug iring mong among kining kamutan nga masirado siya kay aron pud nagamang ubang gamit nga pwede ra ibutang sa gawas adto na man pud namo ibutang kay grabe nagka sa buntag moray among mabahuan nga baho ng taig iring ug iro ja mura ra ba jud mga lamig mga tae ag mga karaho bitaw excuse na nagkaon diha ha. Ito guys, anja kay ko guys nga na pwedeng i-spray drone nga issue. So saan man dining kalibutan nga di man jud malinaw. Ako sige ra jud ko gampo nga world peace unta. Anja kalinaw sa tibok banay. Hi. Hi ka. Jesus. Hi ka. Kauna precious. Kinsay gustong makaibaw ug unsay tinuod jud unsa jay sinugdanan ug unsay kamatuoran sakad sa una ug hantod karon. O gusto mo makahibaw dari mo na pangutana arong gusto mo malinaw po dito mga auto kay kaning ubang mga tig-komentra kaning uban nga mga followers nga wa pod kasayod sa kamatuoran mo dito ra pod sila husga mo dito ra pod unsay istorya mga negative nga ingana murag kamo na po na nag-ija sa kinabuhi sa tagsa-tagsa murag di na pod na mao o bahala pag ako na po idyong ibas pero gusto jud mo makaibaw sa kamatuoran matupay ari mo na mangutana arong malinawan na idyong utok ari lang mo na pangutana kay di man po ko iskandalosa lahi man po ko kay taman sa makaya pa na aghang kapunguta sa antoson pero adol man po ko ninyo pabutha kay lahi po ko mubuto ko sa kapungat bitaw kay gusto mo makaibaw unsay kamatuoran kay kaibaw mo ang batasan sa tao di jud mo makaila og di enjoy kauban og puyo sabay sa katuig kinadugad na nay sa katuig ha gani kay napay uban pareha karon mga issue sa politika mga issue sa mga couple nga mga artista di ba dugay na sila na mga anak abutan nagpila ka years pero manggibuha gihapon so wa pa sila nagkailhanay sa ilang batasan manang anta kanang mga uban diha kanang grabe bitaw pod maka-comment nga murag kamo nay tag-isas kinabuhi sa tao manang usahay bitaw pod maka-comment po ko kay murag wa na po ko moangay ba kaysa may masad-an kay tanan naman jud na yung mga sadyop dapat kanang outside na sa pamilya di na ang taangay mo tabang og isurag mga negative unta og tinuod mo nagmahal sa inyong mga idol sa inyong mga giganahan og tanan og mga vlog dapat di na mo mag-comment og mga maot matupay mo comment mo mag-uli ay na unta iampo ninyo kay basig magkauli ay pa di ay di kay puro hinon pod sugba-sugba, puro sugnod-sugnod og istorya, murag ka mura payga butang og gas sa kadyo kay mo sila o bingana bitaw. Di ko ganahan guys, ako pod naapektuhan pug ko kay simpre bisan pag makain ko usahay og ladyo ko pero labot gyapon ko sa pamilya. Mao nang nakoy mga mabasahan nga ingana. Oy, pamansin ko na suko na madling na precious na.
Ay tak na sila magjagaw-jaw ko kay gayang sag nasuko ko. Wa ko nasuko na kung isuryara ko. Wa lagi ko nasuko. Patiwas nagkaon. Manahong ka na bitang uban diha nga grabe yung ka-comment murag kahibaw na dyan mo unsay ka matuuran. Alam mo dyan hando ninyo guys, dapat diin tapon mo mag one-sided kay both feelings masakitan. Dapat unta. Kung mo nagmahal sa inyong gaidolo, sa inyong mga loyal fans ba mo diha, mga ibid fans, dapat ato lamang ipaagi nga maadyo ba naman kaon tapon mo yung mga Ginoo. Inyong ipaagi sa maadjong paagi. Gusto mong comment kay total pamilyar na. Abot na panahon nga pamilyar gihapon magkasinabtanay. Bisag sa pa mo ka loyal ibid fans diha, sa may kalibutan hanggang sa di ka matuuran. Maribil naman gihapon nakaduga dyan. Manahang handyo, no negative comments na laman kay sobraan na pag-uban, ararapon ka, bad rapod ka adyo. Ug tinuod na ka mong nagmahal, dapat di mo magsuba-suba arong di na magsigig ka adyo. Dapat malinaw naman ang tanang isyuha o wapay daghan ka adyong makisawsaw pa. Mama, ano na yung patrending yan na? Oo, malagi pa yung patrending. Malagi pa yung patrending. Pero naman ko po yung uban nga below the belt na kadyo mo comment. Mura naman po sila na nag-adjust kinabuhi sa uban. Murag di na mauba. Ako bitaw na pagang-pagang rako, hapit na po kumapangat. Masugali kay hapit pa. Di ko ganahan na iniingan nga agas ako na pag umangkan sige ako na paghugot-hugot ka na gusto na ko nga mo labtik aron ang tapod nga makarealize o unsa asa sila dapit na sa jeep ba nga na kay ang pang gusto world peace kalinaw ba kay lami man jud nang nakay kalinaw kay kamaumang kamalipay dahi ra jud tong nakay kaot sa dughan nakay kapungot kagubot sa nahuna nga na ba kaya ako bitaw kay di man ko komportable sa lugar o bisa ko gikan mo nang ganahan ko magpaladyo kay madyo na laman ako peace of mind anza malinawon nga na ba tanan man jang tao na man kay gusto tanang tao bisag di ka tinuod kitang tanang tao gusto ta mga dato pero aghadjong gipangandoy ron kalinaw ra og bahalag di dato basta di pud magutman kay nanatay anak nga giatubang nganang kanang uban diha nga one-sided na pud ka adyo, moral di na pud na maadyo. O gusto dyo mo makaibawas ka matuuran, pwede mo mangutana na kay igor akong mutubag nin Diyos ka matuuran. Kamatuuran nga way dapig-dapig nga way kapin no pikuwang. Mo na yung gusto. E di ba guys, nag-uso karon ug karne gani imong ipahatid makuwangan kay kuhaan. Pero istorya gani bisag di na mao masubrahan ra pud mo na yung giingon ninyo. Nga dapat maminaw mo unsay ka matuuran ingana mag-observe pud mo og unsay kinaija sa tawo mao ra ang gustong handon ninyo ang kalinaw magsugod po na sa maadjong pamatasan ug maadjong inistoryahan di kay puro ra bulala puro ra burak-burak og mga istorya nga wahinungdan kaya ako guys daghan ako naagian sa kinabuhi daghan na po ko'y kinabuhi nga nabuhi pa ko bitaw naramanggod po na sa tao ug unsa ka kuha na imong paminsar may mga istorya nga na ug pwede ra po di mo palabjon sa laman pod arong way sama pero gusto jud mo ka matuuran kay arong kanang uban diha manggod pod kay ba ko nang marites naman po na maghigwaos pod dari mo pangutana na karong nako ika-content Precious naman nakagkaon na si Precious guys arang ka tatay-tatayo na si Ja bisag igurang malibang ijang tatay maturag si Ar pilangag na di na sa mahimog mawas yung pananaw gawas sa galigamay magpijaok na wa ko nangaway ha pero og naji gustong mangutana nas ka matuuran kay naana dayto ning message na ho kay ba kag kun sa kaasa kang dapita sa laing nasud karon di ko mahadlok og gusto pag kang may istorya sa tinuod kay ang tinuod din na angay kahadlukan mura na kang tayo kong abogada daning wa ka eskwela bitaw kay gahapon gusto lagi kalinaw ra unta kay bawo ko nga apektado pod ang mga ginikanan gahang mga lulag lolo apektado na sila kay kahibaw ko nga nagmahal po na sila sa ilang anak pero lahat pa anta nga mo stop na mo og
fuel sa mga nagkadyo diha. Stop na mag fuel sa mga nagkadyo ba kay aron di na mo sila og mara na yung handog ninyo. Di kay magsige man pud silang sabwag, magsige magkuan mo na angin nga magkagubot ra hinuon. Kay bisagan saan pa nila comment mga bad negatives, except na lang jud diha sa mga maadjong mga comment kay isa ra sila nga nagpalinaw na sila sa daghan. Pero kana mga bad mga negative kadyo nga comment, usa man gud pud na nga makapungot pud mao nang atong ipaagi atong iyampo sa kahitasan nga dapat ang tao tinod pa sila nagminahalay ampo nga magkalinawan na kay pamilya bisag unsay mahitabo bisag magun-ob mahugma pagkalibutan pamilya gihapon na di na nimo pwede ka baylo sa lain unay giingag bisan pag umuyab kag daghan pwede nimo alidan og pila imong gusto pero ag pamilya bisan pag mo taas ag dagat mo lapaw pas lubi pamilya gihapon na di na mahibong alisdan man nagunob naghugno naghunlak manay ang buot pasabot akong himaya manang hinaot paanta nga naman jud poitigtan adenis ang vlog nga nakuan dito sa mga issue pwede ra mo comment na pwede ra mo mangutanan na ho kung sa inyong gustong mahibaw-an mara to gusto po nung magpatambag andam po ni dumutambag si Doktora Libres Rosa bitaw anhing strawberry mo dito itong video ng adlaw guys mango ang panghitabo dire ja cherry pati datong hang gijaw-jaw guys hinapanta nga ang matag usa malinawan na ja napanta nga yun sa man mga kagubot karon sa man ilang ipangawadyan nga maguli ay naunta kay ang panahon di ra ba jud nato matag-an di ta kay bawas dagan sa kinabuhi sa tao kiwi ug unsa man ganitong mga istorya pwede ra man to kalimtan total pamilya ra man jud bisagan sa mahitabo pamilya ra jud kinahanglan nga mas maado jud ang maguli ay sa maadong kabubuton ja ug namagali ko na istorya nga nato unta pud di ikasuko sa maminaw sa mutan-aw kay ako gusto ra pud ko nga malinawon ug malipayon unta kay maabot ang panahon nga di na mo abot ra ba jud ang panahon sa pagsudya mao nang kita medyo tanan naman dito mga batasan nga lain-lain tag kinaedya pero di anta pud nato kalimutan nga atong pagmahal sa atong pamilya hantod sa hantod jud na nato ikabaylo og lain. Daghan kadtong salamat guys, daghan salamat sa pagbanaw, precious to ang sige nag banha. Babay ko si Ja. Bye. Tara na. Babay na. Ay mo duol pa jud. Babay na. Padong na pud mi magmuskit guys. Babay na dali. Bye. Uy, hani man ni raman. Buyers. Ja. Pasensya na mo sa among background na ami daghang hinayhay dito sa ibabaw kay malagi gauwan sa kad paghapon lang pud karon gauwan. Bye. Ay sus kahimos. Sus Ginoo. Alam na sa kalihukan ba buyag pero pasalamat lang po kung lihukan kaysa di maglihot mag-utada ng bata nga di na maglihot. Daghan kadtong salamat ninyong tanan. God bless us all always. Peace be with you all always. Unta malamdagan maguli ay natang tanan, maguli ay namang tanan di wala koy labot kay di man ko apil sa kagubot. Ja, mora to amping mong tanan kanunay. Buyers. Kita-kits sa butapon sunod vlog guys.